lami. Sige. Ang pagkablo ko mo sa isulti, lami kaya ang kuan, ang pansit. Kasi lami. Kisa lami. Kasi Lami ang pansit. Siya. What's up mga Gibo TV? So karon na ako diri sa balay nila Sir Leo. So ay pakita na ko sa inyo kung sa imong gibay ko dito na mo isa ka uban nga celebrity. I-flex na ko ni Sharon siya kung kinsa ni siya. So karon guys, nami diri sa ilang kusina. So nagluto mi og panihapon. So ipakita na ko sa inyo kung unsa iyang giluto ni Sir Leo ha. Tara. Guys, nagluto siya og siyang manok, kalooy sa manok sa among silingan, sa ilang silingan. So tara, ang among kusinero. So nagsabaw mi og bisayang manok, nagbukal-bukal na. I don't know kisa ganing manok ka yang gisungkit. Nagi mangita siya kape sa tagya sa manok kung may mangita, wala, lain na rin. Tapos ang isa kaldero sabaw, ang isa pansit na binawag sinabaw. Binawag pansit na siya. So mga tanong na ng Leo ron kay ako ning tanaw niyang mga tirada sa iyang pag-videos kay nakoy kompetisyan. Kompetisyan ako ni iyang kuan. So aside pa sa kang Sir Leo nabo say assistant nga tigluto. 1, 2, 3 go. Oy. Tara, mo yang assistant niya ko tigtilaw ra ni tigkaon ra ni. Tapos karon so nakita na siya kung si mga pamagis so kuha siya magic sarap. Magic sarap. Tara butangan to niya, butangan niya og bila ka buok. Isa iyang ibutang kay para yun masarap yun. Mura lang iyang X. Sarap. Buman. Check. Iyang yung okay. Oops. Okay kayo. Okay. Okay or not okay? Malami daw kayo. Murag iyang asawa. Nami kayo tao sa kuha sa og. Paminta. Para sa mga paminta doon. para muhalang yun yung mga kauma. Yan ang gibutangan, yung gibutangan. O kanina yung luto karon sa pikas kay pansit. Ay hindi pansit, kanton. Pansit kanton. So dito ano yung mga sagol-sagol. So ang pansit di ay butangan nila og squid balls. Tapos hotdog. Ginaw na siya hapon. Tapos kana siya nang hinaw na siya gahapon. Gamon siya nang hinaw. Yan ang itakloban. Aside from that, taday may isa ka celebrity. Assistant na mo. So, assistant. Pwede pa kayo. Dilo to. Si hi. Sa amo ding mga model ganina. Gisharat. Nya. Ayaw kayo mag-artista, no? Shoutout po sa mong buwan. Ang kaming advertise. Advertise sa motor trade. Isa ka helmet dong. Salot. RSB helmet. Mapalit lang ninyo sa motor trade. Ano yung mga model na mo ganina? Saya pati ngakting ganina. Tapos, tapag na sa tagluto. Iputan niya ang muna yung sinabaw. Nami, Lord si Ganggang. Si Ganggang. Dami na siya sa asawa dyan. Asawa nga, si Ganggang. Ulan manggo diri guys. Nami kayo magsabaw. Salamin, murag si Ganggang. Okay, so sinta sa ato next. Next karon daw. So karon
adlawan. Dito na dito. Ano siya, 3 years lang taon. 1, 2, 3. 1, 2. Yan, kainit pa. Ganun kayo, mga charming. Medyo. Yun na. Dito. So, balik ka sa atag mga guwan na to, ha? Tigot to. Ano mo gito? Tatugtog. Na ba? Ilaw ba? Kahit pa mansit? Kahit pa? Nga pa gamay. Ala, so karon guys, ato nagpakita niya guys, luto na, ato na pongi. So, kumusta na to ang pansit to? Sa pansit is already done. Luto na. Guys, kanay kung sa lami yun, sige sa lami. Ay, lami. Sige. Ang pagkablok mo sa isulti yan, lami kaya ang kuan, ang pansit. Kasi namin. Kisa lami. Kasi, Lami ang pansit. Siya. Hala. Kisa na siya. Ikaw na kahit kisa na siya. isa daw. Hello. Actually, lami na yung pansit. Sa karon guys. Taog. Sa karon di ako nang unon. So, unya guys, mga musa po ganun sa sabaw ha. So, karon magtutag hotdog. So, hotdog atong sa pinay ng kalayo. Hotdog mo lang itong mantika, pero dito sa social man, butter. Atong tag butter. Ato sa kumusta na itong sinabaw. Atong sinabaw ni Reed, nawa na. Ala, katinang kapuha yun. Katinang na bukal-bukal. So, at aday siya sayote diri sa sulod. Sayote, shout out sa sayote. Huwag nata na gid siya. Damay nata. So, bakit sa hotdog. Wow, hotdog. Oops, nagpakita na. Hapit na nakita yan. Kita na liki. Nakita ng liki yun. Liki na yun. Ay, mga yung iya. Karak ko. Iya. Naniro ba yan? Tayo mo. Shout out tayo sa kuwan. Sa mga katubaan dara. O, napoy tuba dara. Sisa sa Presko, gikan pa lang sa. Pesko kaya na mong tuba ka mo na imno na morutit mo tuba sa kaya pait man. Si Tata si Tata dia sa tuba ka. Sa karon guys, balik ta sa kuan sa hala. Okay ra. So shout out sa kuan ang hotdog kay nabiyan mo na focus mi sa tuba na ang hotdog pero madali man ang paigpaig kay tambal sa pas mo. Tukot. So sa hotdog, shout out sa hotdog. Mura lang siya, no? Sa hotdog ano. Tapos ang sa nabaw hapit na gyud. May kamay na kulang. Shout out sa mong sinabaw. Hotdog, luto na tong hotdog, naglaro na giliki oh. To, amo na gituwagan og tubig ang amuang sinabaw kay nahubsan. So, gitimpla to kusab sa atong master chef. So karon guys,
wala pa yung mag-count ko. Siya din may sa tigugas. Sa tigugas diri o. Nagugas siya. So siya nga nahuman ang may gugas guys. Shout out sa mga tigugas. So karon guys, finally luto na to ang sinabaw. Grabe ka luto na gitong sinabaw karon namin na itong sinabaw karon ha. So pakita na mo sa inyo kung nami. Oh. So finally guys, ako man nagimig luto sa mga nami. Nami, bye-bye.